pa lang kabuuan ang milabay ang panangbuhatan sa Cebu City Transportation Office kun CCTO, nakakolekta na og kapin sa 40 million pesos gikan sa pagdakop og mga traffic violators, lakip na ang pag-issue og citation tickets. Giklaro ni Raquel Arce ang pangulo sa CCTO nga hinungdan sa dako nga koleksyon nga nakuha sa ilang buhatan sulod sa 7 ka buwan tungod kay apil na niini ang mga karaan nga mga violations sa mga drivers o pedestrians nga wala pa nabayaran. Ang ato jong nakita kaning ato ang pagkolekta gyud bisan ang mga previous violations. Ikolekta nato when the incurred current violation atong ipa-check kung wa ba siya pending violations. Unya ato nang gikolekta nila. But aduna sa tay haron sad mugaan sad on their part, aduna tay gitawag og adjudication. Adjudication for those previous violation. But mustan paghihapon ang current violation. So maunay nakita nato nga dako sa ato ang collection and also our clumping. Sa tibuok tuig niadtong 2019, nakakolekta ang CCTO og 65,274,084 pesos and 89 centavos. Samtang sa tuig 2020, nakakolekta sila og 67,491,332 pesos and 75 centavos. Sa tuig 2021, moabot sa 63,381,957 pesos and 59 centavos. O sa tuig 2022, nakakolekta ang ilang buhatan o 55,321,277 pesos and 96 centavos. Apan karon tuiga 2023, ito palang kabuwan, 40,266,152 pesos and 93 centavos na ang ilang koleksyon. Nasayran nga si Mayor Michael Rama, wamihatag kanila og target collection. Ang bugtong gipangayo sa mayor sa CCTO, iminta na ang kahapsay sa mga dalan sa tibuok syudad sa Subo. Ang ato sad, I agree with the mayor, no? I agree with the mayor. But for now nga nagsugod pa ta, we have to impose penalty aron atong madisiplina. Not so much with the collection, but to discipline the drivers. Precisely maunay rason nga mudakop ta, mo pasabutan nila sa ilang mga violations aron madisiplina sila. Unya secondary na nga mubayad sila sa multa. Ug aron maminusan ang traffic violation sa kadalanan, mihimo ang CCTO og mga educational campaign sa tanang drivers nga buot mo renew sa ilang mga lisensya. Ila kining ipaubos sa seminar aron sila musubay sa balaod trapiko. Naaman tay gitawag og sa una SITOM ID pero karon CCTO ID na. So before na nila ma-renew ang ilang ID, atong clear ang ilang record as to the violation. Then ilahang bayran ang ilahang multa sa ilahang mga violation. Then adunay joy oras nga hinabion gyud sila a 4 hours seminar for the drivers. Sa datos sa Traffic Enforcement Section sa CCTO, may kabat sab sa 249 ka mga 4-wheel vehicles ang na-impound, 3,403 ka mga motorsiklo, 55 ka tricycle for hire, 239 ka tricycad, 1,684 ka mga e-bike, samtang ang mga na-release na nga mga sakyanan moabot sa 4,675. Sa samang bahin, moabot sab sa 2,096 ka sakyanan ang naklamp panahon sa adlaw, samtang 1,542 sab ka mga sakyanan sa overnight. Samtang sa anti-jaywalking, moabot sa 44,122 ka tawo ang nakabayad og penalty human na isyuhan og anti-jaywalking, ug 1,066 sab ka buok ang ni-render og community service. Gipahinumduman ni RC ang mga motorista sa syudad sa Subo nga sundon gyud ang lagda sa trapiko aron malikayan ang mga disgrasya sa mga kadalanan. Ako lang mga hangyo sa mga drivers, bahala gahuot ta sa karsada, mo tuman lang gyud ta og unsay mga traffic rules kay haron mo abot ta sa atong destination. Kay kung magbuhat gud mo og inyuha, mao man ay mosabot naman tag kalangay kay aduna na dayon disgrasya, yun ana ba. So mo follow lang ta. Kahinumduman ni atong tuig 2019, giila sa Bureau of Local Government Finance kon BLGF ang lokal nga pagamhanan sa syudad sa Subo, isip usa sa mga top performing cities sa tibuok Pilipinas kung koleksyon gikan sa locally sourced revenues ang hisgutan. Kini ang balita, Nova Yanson, Cebu City News.